Gikan sa ilang viral video sa unique nga pamaagi sa pagpanaygon, naglibot na karon ang Caroling Divas sa nagkadiyang lugar lakip sa Davao City aron maghatag og good vibes ilabi na karong nagkaduol na ang Pasko. Ani report ni Argil Relator. Bit-bit ang ilang trademark nga kartong pamaypay. Nanaygon sa Davao City Council ang nag-viral sa social media nga makalingaw nga duo nga nagapanaygon nga sila si Jimmy Alisna alias Aring King o Jeram Dacuba alias Johoy, also known as Caroling Divas. Gikan General Santos City, gibisita nila ang nagkadaiyang lugar sa nasod aron magdala og good vibes pinaagi sa ilang pagpanaygon. Kami lang yun, sir. Sa amo alang yun. Walay kuan, practice, rehearsal, May wala. practice, pag Sa amo sulod sa alang isa, yun. automatic ng isa. Diretso-diretso ba? Dihang na ila sila online adtong 2023. Dinhi na nagsugod nga dunay mga opportunity nga maimbitahan sila aron mag-perform sa nagadaiyang lugar. The more nga, i-enjoy pagyapon na sila, madam, sa among mga awit. Nga Awit malipay nga sila. gihanduman. Ma-enjoy sila, mawala Good ilang vibes, mga good kahadok-hadok, ang mga linog-linog, Mawala lang mga stress. We wish you a Merry Christmas. Kauban si Jojo Solarte og Nature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.